sama, hayagi og liguna ang akong galamhan, aron sa pag-alagad kanimo, ug sa paglikay sa kahigayunan sa pagpakasala. Ginaot unta nga tinabangan sa imong grasya, matuman ako kining akong saan, aron makaambit diha kanimo sa paghimaya sa langit. Amen. O Jesus, Senyor Santo Niño, nga mahigugmaon o yamot, nagluhod ako sa imong mahal nga tubangan ug nagasimba kanimo. Matuod nga Dios, sa dako pagkabuos sa pagdayeg nagapo ako kanimo, nga hatagan ako sa imong grasya, ug akong gipangayo kunining nobena. Kung mahiangay sa imong kabubuton, ug makaayo sa akong kalag, sa pagpadangat sa himaya sa langit. Amen. Ikawalong adlaw